Hello guys, mayong buntag kayo na nanda guys. Nagulang yun naglinog diri guys. Gusto kayong linog diri guys. Diri sa Malasila guys. Nga nagauyog-uyog naman ang balay guys. Linog naman ito guys. Linog naman dahil karon lang bagulang guys, linog. Gusto kayo guys. Kusog si tindahan guys no? Si Dodong o si Janjan guys, nanagan ko guys, ng gawas. Ako Sa balay guys. ko guys. So kayong linog. Nga wala ko andong, wala na unsa daw. Suksog dito linuga to. Wala ang puno. Run out! Off the need no. Wala ang puno unsa. Ano ko ano? Suksog itong linuga ba? Nga itong linuga eh. Sa Dodong lagi dyan ah. Perting dagan ko yung Dodong dyan good. So kayong linog guys, tindagang Dodong dyan guys. Ang linog gani sa Malasila. Mama guys, Si Mama, dagang ko si Mama sa gawas guys. So kayong linog. So kayong linog ba? Nga itong linuga eh. So kayong linog, bag-ulang yun guys. So kayong linog guys.